Gikan ko bizimpi. Kay nangit po kong Mario yung taon. Kay gimingaw na kong Mario. Hindi ko. Okay, mamin sa amin kayo mula. Lagura ba ang biyahe? Hindi naman kayo. Nalogi kay ko na. Natuloy ka na kay Gold. Ay, kung sino na. Dami tabot na ko sa amin tayo. Sa amin kay Lagura ba? Ikaw dahil amin sa amin kayo mabiyahe ba? Sabot ay haig 5 ha? Sabot na ba ka? Tando na ba ka na ako? Hi guys, good morning. Karon day guys, kita mo daning bibingka apat ka buok, daggagagmay. Bibingkang tagduhay lutak. Bitaw guys, agluto des lag bibingka sa tiidit. Kay padung day mig siborong adlaw, hayo unsang hapon. So nilutuan mi og bibingka ug dapoy ang daghanang suman guys. Padanig sibo. Unsa day guys, pila may oras, diha na mis ubay. Si may marako ka clip og video dato to gibili na sa family house unja nagmotor ako guys para madali matug GMP unja guys tinga ako dali kay naghanaman ka adsong kuan mga sakyanan ba unsa kay naa din he kawa na ko nag-usyuso kay nilabay ra man lagi mi diari sa mabuhay nabuhay ubay. Siguro na may pulis. Saka may dagang pulis na eh. Bitaw gani ha, kita ko. Ano man to? Hindi madani guys. Karang naik politiko ba? Angat man. Ay base nas kini siguro din. Masig naik ko diha na politiko diha. Election ra do. So guys, mazinihang nabantajan padung galing election kani mga karsada bisag di guba panggubon. Reperen ja mapansin din mo nga basa na padung election ang mga karsada sa mga kabukiran nasiminto. So kani guys mo na ang mga karsada gipang bazon. So sana kanunay na ay kuan na election pero ang mga karsada maayos. So pila na may oras guys dahil ko sa family house. So grabing katasan na kaon sa day ko. Sa kay daghang pagkaon ay ginamos, ay pan, ay saging, ay sarok. Basta na diha nagdinali dali mi guys kay mo biyahe mi Cebu. Kay nanay grasya. Ay grasya sa Diyos. Gikan ko bizimpi. Kay nangit po kong Mario yung taon kay gimingaw na kong Mario. Hindi ko. Ito, bulibiras ang ipo. Ito, sang tatay, yung video sa tatay. So, pila may oras, sumana di kong kaon. Nagdali lagi mi guys, kay mabiyahe pa mi sa gagabihan na mi din sa daan. Doon mi si Boron. Okay, mamin sa amin kayo mula, lagura ba ang biyahe? Hindi naman kayo, nalogi kay ko na. Natuloy ka na kay Gold. Ay, kung sino na. Dami tabot na ko sa amin tayo. Sa amin kay Lagura ba? Ikaw dahil amin sa amin kayo mabiyahe ba ta? Sabot ay haig 5 ha? Sabot na ba ka? Tando na ba ka na ako?
Uli ko kay city ko. Ah, mas ay sana City, sa Aw Zuko utso. Aw noy bi. Napinahili, no? Ha? na naman sa silinda ni siguro. Dagan ng tao dito, magdudukong mo dito. May tao dito. Few moments later. Hi guys, mazong hapon. Kuan kay nakabiyahe na dami ning agi mi og Carmen kay murag do ra ninja kanang naay nagsakay ra dami og kanang baba o guys gikas Carmen kay karang wala biyahe ang van. So mo clip ko og mga video guys kay first time na makaagi dari sa kuan Sagbayan. So mo ni guys ag mga magagaan kalisap nag-adlaw. Diya arang taas sa madining daan kaning Carmen to Sagbayan. So no choice. Nice ka mga view oh. Padung na namuhit-ngit pero nakakuha pa yung po ko, nakaklip yung kong video. So pasensya na mo guys sa ahang kuan ahang video karon. Pero giganahan naman so kung ahang gi voice overan naman ni kay giganahan ko sa lugar bang natanawan nga. Grabe ag mga moto. Karang kanay sa mga moto na. Amazing kadyo aga nang ko ano, malagmi mi nag-beauty ning Bohol. So tanawa guys so. Naay mura ka ng katong man-made forest bitaw dito sa kuan. Murag may imprint si nga daghang kasog kahoy. Hadlok naman sa mo biyahe. Kanang siguro gabi na kay talag saray bay, talag sa unay bay diya. Kasada pud kanang naay murag bito kas manok ba kanang napikasada yun na palikod-likod diya. Murag wa jud ko kahinang og series dari ni labay. So kaning kasada guys, gikan sa Carmen to murag kuan ni si Sagbayan diya. Kanang di ko masajabdani guys. Kaning nga karsada kanang duwe-duwe pa nagdagan guys kay ganina pa man may nakaabot sa kuan Carmen. So ko na sa sabdani guys dito ni si sa kanang naay sa baning lungsuray ng gawasan ni murag Clarin. Gikan sa Sagbayan mo lagta sa dito ni Clarin ja. Kuan na ngadto na ni si sa nice dito sa kanang view. Ganahan jud ko guys murag jud makahupay sa daghan magtanaw nga arang kanay sa jud view. Mura ka na ay moto bitaw nga kadugtong sa Chocolate Hills. Pero sa Sagbayan ni guys, kalsada ni Sagbayan. Grabe jang taasa di pong ning kasadaha kay murag tasa sa pagamo kanang pila na mi ka murag na 30 minutes siguro gikan sa Carmen kay naglarg nakasakay may mig series alas 4 dito sa Alicia. So padong may Carmen. So kani kanang naay di man yung padadlog guys kay kuan mi lima mi kabuk na diri sud sa Arila sa babao kay wa naman lagi kuan wa naman lagi ban so pag alas 5 na wa na ban so mo ni namon hinupay nakapila nga mga babao so man na may among gipatjaw unja pila ra oras guys diyan na mi sa kuan diyan na mi sa abot sa mi o Tubigon so karon magkuan mi mag-inquire mi sa ticket o kanang sa oras ang masakyan o sang kuan na kanang kuan guys kay grabe ra basig mga tao ron ara naghanag tao ka adurong kuan na kay basta kay Mayo gani manay lang gyud og Mayo ag Bohol magkagubot kay tibok Bohol na adtoy pista kada Mayo so kada lungsod o kada baryo kay bisan sa Tagbilaran guys mag grocery galin tami atong kuan kadto ni adto mi susi wala na jud ko guys pasusulabi kay grabing tasag pila diya uli pa ka so diyan na jud mi sa Tubigon karon mato na mi sa ticketing so nakasakay na mi sa barko guys so karon pa mi nakasakay rin barko ha murag lahi na pero murag bawad ra budget matabaw tayo. Hi guys, so wala dyan diba, daan na dami sa Cebu, daan na sa Capitol. So grabe among biyahe guys kay makalisang pud gamay kay nagbadbad ag dagat. Nagbising-bising na naman mi kay samang bad man. So hadlok jud guys, panahon sa padung na maghabagat bitaw kay kanang marag diyan siguro ko na mo biyahe madlok ko kay dagat labi. Magbad jud, bad di na pagkaadyo bro, wa ko naan do bad nga biyahe.
Bilang si Inday Apil. Hi guys! Diyan na dami sa Cebu. Nabot mo video. Dami vista kinagwapahan. Oh, arang lipadya kay nakakila sa amang dang suman. Ay, suman! Bibingka. Tawa. Ay, di na bingkaw po. Oh, sa di na. Ay, sorry. Puto day na. Puto guys, o ang ay, bibingka. suman. Nakatilog sa amang dagikan sa Bohol. Uy, di na magdadas driver. Yum, yum. Tapos nag-order na tagpagkaan nga kuan. Hindi sa ama ng unsa raman kanya pa. Hindi pa day. Ano to kung kanin? Hindi man sa mukanda niya. City girl kaya ako. Ah! Okay, girl. Kaya mong pare sa ni day. Magkape ko be. Kawa. Ako kape. Nga guys. Natuha, uy. Ha? Ang saday, saktong sisos nga ba eh. Ganang gabi ko, ganang kawan na ligod. Tapos, mura, mag-notes unta ko nga lami, ikaw puto nga. Kaningan, ni ko kabalo ko si Tinpahan. Ano rin nag-note pa ka kay Nana. Yeah! Answered prayer, answered cravings. Kukan. Basta gibas na po ko ninjong nera kog Cebu ha, sumbagan sa mga kinamang dako. Ano walang bag? Gibas ko na siya giningali ko Cebu. Matay naman din ni si ko ana si Chato dyan. Sa tayo ng bus na wala pa siya mabas nila sa Facebook ha. Maruka ka ha. Bugad ka mo rin kog Cebu. Sumbagan siya kasang kinamang dako. Itaw guys. Kanang naisa nga na ni. Napitan sa mga tao nga ano mga mangilabot man kasi mga rin kog Cebu. Nada magang anak dari? Ano ko nung sigo na siya ito sa Cebu, bibiyaan ko na silang nini ko. Kuan sila si Marjorie, si Buboy kay din magna mga minor Ginoo ko. Ha? Anak ni Julie. Sa puto Ano na to? na kuan. Yung balik na. Ning uli na. Nagkusang uyab. Yuwa, ba? Nagkusang uyab. Nagalagot na. Murag yan na. Kuang bata na balay si Zakay. Kananay. Gusto si Zao, unsay nga na nagnasay kay Ibsan maginusara la sira sa kanang lugar nga mingaw. Alone time. Pero hadlok man kay nag-note man og thank you life. So nagkilak to ginahan. Kami nagikuan mi kay simpre gi-vlog man isang mama noon mga nangahitabo. So nay bata nga nagbatasan. Video ko. Matas sa kahang video dahil gwapa bisita. Kita sa isang mother there. Oo, nauntag ko an. Ito nga. Tiyo sa kaan ko, tira dapat sa putong aho. Di na pa na sindi mo kaanda na. Insara man ka na yung makdo, day. Kaya yung makdo sa Jollibee ba? Insara ka na. Ay, Ginoo, 4 pang bus kay ba mo sa engyari dari sa Cebu? Importante jud ka jud. Di naman na to pwedeng i-kuan i-blank. Pero di ko mga redari yung di jud important matter. So, muna ka din ang paningkamot para na sa mazurog ni Jomar baza pa niyang pangaring Cebu. Para silang amahan ninja. Ibas lang putan ninyo. So, sagdi naman ang mang bash. Si Greenwich. Ninja. Ay, kasabot na ko. Pero nagapad may gibilin dagto para magkuan nila. Mana nga. Diyan pong pag mo pang bash. Kinabuhi sa Cebu. Gabi, smile. Grabe smile. Oo. Mix and match guda yun. Sa mga pagkaon nga akong gimingawan. Ninja. Balak diha. Ito ang laway ba? Sa murag iro. Uy! Biskot ang bao. Yeah. Agad kag chowpan. I'm sorry, busog na ko. Ikaw? Amo ka niya mo. Uy, nakuya ko diha. Sa tong mga diha. Na ay mga butang nga gimingawan. Anong kanan ng saguli? Ay nagaon. Be?
Sundog. Ay, labang ng plastic dye. Jollibee, lagyan ng imo. Kaya mo sa... Kana na lang. Asa di mo dan ada Jollibee? Jollibee, nga na Greenwich, nga na mix and match gani. Wa man ka mang kuan ni Coco, ani mo kunin mo o dire. Okay. Wa. Okay. Abi na wa kay tumagang ka na. Anong bag ra ba ko sa buzzer? Hindi na ba kung kuko kwarta o ayaw gibayaran ako. Kisa may nagbayad. Ano ka? Nya. Ano ka kuko? Noodle soup. Gano'n lang yan. Pugnaw na ihatag na. Ay, kailangan siya upuan. Dahil nito na niya. Ay, hawa. nanday kayo mo. Sige, bye. Intriga ko ano yan. Okay. Tarang dari mga anak ka. Hi guys, side eye. Hi. Now to your mama. That's ni Yeah, isagot Sister Vicky. Yan, mong gapang anak oh. Mo ni ko ano?